kog mapisot ron. Aron makukarta ko. Parteng pa ayita sa panahon ron. Muna akong panggamit sa tuli. Kaming gitang kloban. Para dili mahadlok ang nagpatuli. Oh, tanawan ninyo. Panggamit sa patuli sa sauna. Kung balikan ng kaslog. 1 hour later. Paita ning wala kay tuli ay. Mahal jud tag tik-tik ba? Nang panito, luspad na kayo. Murag mabiyan jud ta ning asal nang magkalisod. Magpatulik jud ko ron. Ngita kog manuli ay ron. Ngadto na ko kay ngita kog tulionan. Aron ra na ako'y kaboyok. Na mahal na ko. Parang mga nasa sagingan, lingkod. Ang sabihin, problema na niya. Ako sa mga tuon. Ay, pre! Uy, pre! Namaday ka dira, ah! Hindi, problema niya mo, pre! Mangita ko manuliay rin ba? Bahok na kayo kong tik-tik. Yan, may problema, pre. Problema ko, anak. Sa, patulik ka? Sige, pre, sige, pre. Tara, ubananti ka ako ang tulianan. O sige pre, tara na. Pre, sure, dilig ka pre, na nakitulianan. Pre, oy, mulo ko na pre. Dugay na kisalayan ka tulit-tulit pre. O, dire pre, o, plus 5 dire pre, o. Lingkod na pre, lingkod. Ano mo mga gamit pre? Bidaw pa pre, tanawa na ko pre. Hindi ako magamit pre, muni pakang. Kung dili magdalag pakang pre, muni kaduha pre. Kung dili pa ni madala pre, may katulog pre. Ani pre, ijer na ni pre. Pag dili na ani katulog pre, ahay mo na. Kana nang guro ko ang pakang pre. Buwa daan pre. Duda mo ko ni mo pre. Dili mo manuli ay. Ayar na pre. Nagani kang panang dirib pre. Kung dili mo panang tuli. No. Buwan na pre, buwan na pre. Kurang tagduda ka pre, dala ka pre. Balik pre pre, kaya pagkulang ako na yung tumoy. Nilagay ko magpatuloy, balag maglaan ko kasawa. Balag pisot, balag sigin lang kong katawan.